Nakaluto na ka? Tingog ba? Nagsilpon-silpon naman gud ka diha. O pa kay nilungag day? Di una man pud nimong silpon-silpon diha. Ikaw yung lagoy pagluto diha, dong. Ako pa'y manarbaho, ako pa'y muluto. Kung ingon anay mong style, ingon ani na lang. Kanay mong giyaw-yaw, nagtak-ang pa ka, makakaon ng tata. Grabe, ang tapulana day. Oy, wadyo ka na usab ba? Samok, dong, be. Magsige mahinuong kang giyaw-yaw, may paingani na lang. Unsa man? Kung kinsa to'y una mo lihok, ug mutingog, mo to'y muluto. Ako pa'y kondisyonan nimo ingon ana day. Sige, sugod na ta. Tanaw na tong kinsay makatak-ang ron. Sige, sugod na ta. Salamat kay nanagyo ko diri sa balay ni Ma'am Betty. Siya ro dili siya kabayad sa iyang giutang na panty. Na tulo ka bulan naman to. Ako ayo. Ma'am? Ayo. Si Ma'am Betty man o. Dili man mutubag. Kakusog ato kong tingog. Ako daw kusubon di. Kusugon na ka kong tingog. Ayo. Ma'am? Ma'am! Wa nang gyapon ito bag si Ma'am? Ako daw ang duulong suportahan di. Agay! Ano po si Sir Trio? Nga naman ni sila? Wa malihok-lihok, wa may tingugay. Ang Betty, maningil ko sa imong panty na imong giutang. Tulo ka bulan na to. Ano ka man ismail sa Ma'am? Sir, akong paningin. Sir! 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 Otro po ni si Siro. Nga naman ni sila, no? Wa may lihok-lihok, wa po'y tingog-tingog. Akong usbog sampit si Ma'am. Ma'am! Ma'am! Maningil ko! Si Ma'am mo? Ang sakit pa sa mukha na yan. Smile lang. Baby. Isulod ako. Ma'am? Ma'am? Ano man si Ma'am? Kung akong sampiton mo, smile man. Kung ba anong kuda, naabiya si Sir Dres yung kilid. Sir! Sir! Diyan lihok si Siro. Ngano ka ni sila? Kung si Ma'am ang ako ang sampiton, mo smile ra. Daw di. Ako ang taparan si Ma'am di ay. Wala man nasuko si Sir sa kuha na itapad ko kang Ma'am. Ako lang umiga ng buhok ni Ma'am di. Wow! Smile naman si Ma'am. Wala may reaction si Sir. Karon, ako daw nang dumugon si Ma'am di. A few moments later. Woo! Nakapanin yun na dyan. Muli na kubi. Wala dyan kay klaro dong bagi pasagdan dyan ko nimo. Ops, dilihok ka. Ikaw ang magluto.